Ang adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese of Samis sa ngalan sa atong talahawron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuan, uban sa mga kaugpungan sa mga kaprian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis. Kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Paghahatod og pamalandong niyo karong adlaw karon nga Huwebes, sulod sa ikaduhang semana sa Kwaresma. Marso 20, 2025. Ang ebanghelyo na pamalandong na ito karon ato pagkutluon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mingon si Jesus ngadto sa mga Pariseo, may usa ka dato nga nagsulob sa labing mahal nga biste ug nagpuyo nga luho kayo. May usab ka kabos nga giganlag Lazaro kansang lawas na lukop sa mga nuka og pagadadon siya ngadto sa pultahan sa balay sa dato basin na lang makakaon siya sa mga mumho nga mga tagak gikan sa lamisa sa dato. Ug bisan ang mga iro manuol og mutilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro og gidala sa mga anghel ngadto sa kiliran ni Abraham. Didto sa kumbira sa langit ang dato usab namatay o gilubong og nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya miyahat siya sa iyang nakita si Abraham didto sa layo og si Lazaro sa tupad niya. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, Amahan, kaluhiin taon nako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig og pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham mitubag, Anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro, lunlon lamang daotan ang hiaguman. Apan karon, malipayo na siya diri, samtang ikaw diha nag-antos. Gawas pa ni ana ay lawong nga bungaw nga nag-ulang kanato, aron kadtong buot motabok nganhi kanimo gikan diri dili makahimo niini ang anaa diha makatabok nga rin kanamo ang dato mitubag kung mao kana Amahan hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo diin ako may 5 ka igsuong lalaki padtua siya aron kapasidan-an og dili mahianni ni dapit sa kasakitan. Si Abraham mingon atuan na nagdo si Moises ug mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila na'y mahibalo sa pagpamati sa ilang isulti. Ang dato mitubag apan Amahan kana dili pa igo kung adunay mabanhaw ug moadto kanila. Mamiya gayud sila sa ilang mga sala apan miingon si Abraham kung dili sila mamati kang Moises ug sa mga propeta dili gayud sila makabigbisan pag may mabanhaw. Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon ko ni Kristo, ako ang pakasubo na idunol sa tong igsuong pari na si Father Fred Malalis. Heartfelt condolences, Father Fred Malalis. Isip imo ang igsuong pari na ako idunol ako ang magpasubo sa kamatayon sa imong inahan. O sa tanang mga nagsaulog usab nga ako ang pagtimbaya na sa mga kasaulugan sa tuang diocese. Kahapon gisaulog nato ang kapistahan ni Senyor San Jose, ang amahan sa manunubos o asawa ni Maria na iyahang giangkon ang pagkamapabsanon o masinugtanon sa kabubuton sa Dios o nagtuman siya niini diha sa hilom o puno sa pagtuman nga walay mulo. Si San Jose nagtuman sa kabubuton sa Dios bisan pa man sa walay kasiguruhan kung unsa ang pwede niyang mapadulngan sa unahan. So kita usab makaon niini. Ako ang pagtimbaya usab sa mga nagsaulog sa mga birthday. Sa belated happy birthday, Father Fernando Aguilar Jr. Sa atuang birthday celebrator karon na si ato ang amigong higala si JC Gel. Happy birthday, Ma'am Jel. O ginaot pa unta nga ikaw naa sa mayong panglawas.
Ako ang pagtimbaya usab sa tuang mga kaigsuunan nga naminaw karon, labi na sa ato ang mga kaigsuunang mga diha sa Dipolog, Usamis, Pagadian, Iligan ug Marawi. Mga igsoon ni Kristo, nindot kayo ang atong ebanghelyo karon. Mintas ana kita sa ikaduhang semana sa Kwaresma nga ang ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas nga kita gipahinumduman that heaven and ang langit ug ang impierno kay tinuod. Kita gipahinumduman na ang magdoktrina about sa impierno ug langit tinuod kini. Dili kini buhat-buhat lang sa simbahan para papanghadlok sa katawhan para sa unsa man ang pwedeng dangatan nato after our earthly life. Kita gipahinumduman nga isip mga nagpapanaw aning kalibutana natay duhang posibleng padulngan kun dili kita nagtuman sa kabubuton sa Dios uban sa pagsakripisyo ug pag-antos kay kita ang pagsunod nato sa pagkabubuton sa Dios inubanan man kini sa sakripisyo ug pag-antos kini usab mo'y magdala kanato sa kinabuhing walay katapusan paingon sa langit. Pero kung kita usab ang ato ang kinabuhi lunlon lang sa pagtuman sa ato ang kaugalingong gusto nga usahay dili pud gusto, kini nagpahinumdum ka nato, baka kini mo ay magdala ka nato padulong sa imperno sa pag-antos na walay katapusan. Hinumdumi, kung ikaw nag-antos na rin kalibutana, your pain and suffering and sacrifices is only temporary. Pero kung ikaw nag-enjoy aning kalibutana sa pagbuot-buot lang sa imong gusto, ang imuhang pain and suffering is eternal. Walay katapusan. So, gini ato ang timbang-timbangon mga igsoon. Na dili nita dapat di ay nga mahadlok nga mosakripisyo nga antos kay kaning mga pagsakripisyo pag-antos nato aning kalibutana na ay utlanan, na ay katapusan, na ay gitawag nato o kanang limitation o asa lang taman. Pero kung kita manggod nga dili ta kabalo mosunod sa kabubuton sa Dios, kanuloy lang ta magtuman sa tuwang gusto, ang kanang eternal damnation sa impierno nga mao'y padulngan nato nga mao'y walay katapusan. Eternal nga kasakitan o pag-antos o pagsakripisyo. Mao na nga mamili ta, temporary na sakripisyo dili sa kalibutan or eternal walay katapusan nga pag-antos dadto sa impierno. Mga igsoon gud ni Kristo, ang doktrina sa langit ug sa kaning impierno wala kini gimugna lang sa simbahan para pagahadlokon kita, kundi tinuod kini nga mao'y padulngan nato. Ginaot pa unta nga samtang naglawig ta ning kalibutana, dili nato kalimtan nga ang langit ug ang impierno nga mao naghulat kanato, wala kini nga murag ang Ginoo mo'y magbuot nato, kundi kita mo'y nagbuot kung asa ta gusto mapunta. Ito pa di ay from the very beginning, if you simply disobey God, you choose hell. Gipili na nimudaan ang impierno. Sa to pa di ay, from the very beginning, sa pagtuman nimo sa imuhang gusto, bisan kabalo ka nga dili gusto, o dili kini mo'y what is pleasing and pleasant in the eyes of God, imong gipili na daidaan ang impierno. Mao na mga igsoon gud ni Kristo, sa ato ang mga desisyon, dili day kailangan what is comfortable, what is convenient, mo'y paminti na tong pilion. Mao diay nga diha sa paghimo og mga desisyon og lakang sa tuang kinabuhi, kabalo pud ta mo pili nga naay pag-antos ug naay pagsakripisyo kay usahay mao man ay makapadala nato sa langit nga mao gipangandoy nato isip mga tumutuo ug sumusunod ni Kristo. Hinaut-unta nga sa ato ang mga ginagmay mga desisyon sa kinabuhi, ato ang always i-consider asa man ta dalon niini. Every time we make decisions in our life,
either kita lang or naabot sa grupo, either in daytime or evening time or nighttime. We make it sure na kining desisyon natong paghimuon, kaning mga activity na to ang gina-involve, it leads us to heaven. It brings us to heaven. Mao na nga nindot kayo mga igsuon nga diha sa tuang kalibutanong pagpanaw, bisan pa man o ganang dili ta kanunay nga komportable o palami ang ato ang pagpanaw aning kalibutana, pero kakita kanunay man nagtuman sa kabubuton sa Ginoo sama ni San Jose o sama sa mga santos o sa mga anghel sa langit nga ilahang gisakripisyo ang ilahang personal na kalipay para lamang nga malipay ang Dios kanila. Look at Lazaro. Maoy hinundan nga kani diayng mga tao nga dili kabalo nga mo hatag og panahon ngadto sa uban. Mao ni nga siguro mo'y hinundan nga makapa-imperno nato. Mao din na nga mautana bitaw ko sa mga kabatan-unan. What is the opposite of hate? Or what is the opposite of love? Mayroon sila na hate, anger, hatred, So, we know that the opposite of love is not hate, anger, or hatred, kundi the opposite of love is indifference. Kani gitawag nato og I don't care attitude. Mao kini ang kinaiya nga gipakita sa dato sa atong ebanghelyo nga wala siya pakialam ni Lazaro bisan pa man nga kini nakita niya nga tabangunon kayo. O posible mao po niya ang kinaiya nato samtang naata ning kalibutana. The I don't care attitude o gitawag nato ni siya og indifference nga wala ta nagpakabana, wala ta nagpakihatag o kanang dili ta nahimong sensitibo kung unsa ang mga pangailangan sa mga taong nagpalibot kanato. Nagpabilintang nagpakabuta, bungol, or kanang we don't care and we don't give any immediate reactions and wala ta naghatag og diretso nga tabang bisan pa man unta og naatay ikatabang. Mao bitaw na nga moingon ang uban nako, Father, ngano nakasala man ko nga wala man ko'y gibuhat? Yes, exactly. Mao na imong sala kanang wala kay gibuhat imbis na unta kay pwedeng mabuhat. Mao na ang sala nga mo'y magdala ka nato posible padulong sa impierno. Nga naunta kay pwedeng mabuhat pero mas gipili nimo ang mahimong passive. Gihimo nimo nga wala kay noy pakialam sa mga taong pwede nimo matabangan. Pwede mo dato ang dato pwede ba niya nga tagaan o ganang insaktong lugar si Lazaro sa para makapanambal sa siyahang nuka, siyang samad o matagaan niya decent living. Dili man to makapawala siguro sa iyahang kadato. Pero ngano wala man niya buhata? Ano wala man yun siya minghimo og action na pwede niya nga to at ease the pain and suffering of Lazaro mintras buhi pa sila pareho dinhi sa kalibutan. Mo kana ang nindot kay kapanumdum nato mga igsuon. Nga dili ta mosuon sa maong dato. Na dili bitaw nato tugutan na kita ra ang nagpaayahay, kita ra ang nagpalami, kita ra ang nag-enjoy o convenient o comfortable na kinabuhi. Hopefully, in our limited and humble capacity, in any ways, how can we help others to uplift their moral sa ilahang kahintang? In our humble and limited capacity, we must do something how to help others sa ilahang dili maayong sitwasyon. Dili pwede nga wala bitaw kanang atuan na siyang in-nurture atong pagka-indifferent na kinaiya. Kundi manghilabot kita. Mahimo kitang sensitibo, we must do something na kung unsa atong pwedeng ikatabang sa uban sa tuang simple o gyano nga pamaagi
para mahawas sila sa ilahang kahimtang. Inana unta mga igsuon. Ug mao kana ang challenge sa Kwaresma. Hinaot pa unta, dili man nato siguro matabangan ang tanan, dili man siguro nato mapakaon ang tanan, dili man siguro nato mahawa sa kalisod ang tanan, pero at least naatay paningkamot sa pagbuhat kung unsa atong pwedeng ikatabang sa uban para at least ba nga mahatagan pug kanang nindot nga posibleng nga remedy ang sitwasyon sa maong pobre o sa maong nag-antos sa ilahang kinabuhi. Yes, mga igsuon. Dili man nato sala nga ano na pobre sila. Dili man nato responsibilidad ang pagpakaon nila tanan. Pero ang punto lang nako, naa ba kay gibuhat sa imuhang limitado o sa imuhang kapasidad na pwede nimong matabangan sila for the meantime sa ilahang sitwasyon. Dili pwede na ikaw sama lang sa dato na walay pakialam sa nahitabo ni Lazaro samtang buhi pa sila. Og sa last part mga igsuon, niingon si Abraham ngadto sa dato bisan pa og naay magpamatuod nga bubuyag sa iyang mga igsuon para dili sila maadto-adto sa lugar nga kalisod nga usa na mao'y naadtuan niya. Kung dili sila kabalo maminaw, dili sila mahimong mapaubsanon sa unsay gitudlo ni Moises o sa mga propeta, posible maura gyapon ang dangatan sa iyang mga igsuon. Mga igsuon gud ni Kristo, kitang tanan gipadalaan na ta og mga Moises o propeta sa tuang modernong panahon. Daghan na kayo og mga tao nga nagpahinumdom kanato, repent and believe the gospel. Daghan na kayong mga tao ang nag-remind kanato na dapat natang magbinutan, magpakabalaan ug magtinarong aning kinabuhian. Pero unsa man ang ato ang response? How do we look at them? How do we respond then? Instead nga maminaw ta nila, atoa naman nun silang tamayon o usahay, atoa pa man nun questionon ang ilahang credibility o ilahang reputation. Imbis noon nga maminaw ta sa mga taong posibleng mao'y makapausab nato, atoa naman noong questionon, sige kag pahinumdom og ganang pagbag-o, wala kay kang kabag-o sa imong kagalingon, inanao naman ito na personalon naman noon nato noon. Mo bidayin dakong challenge nga nato mga igsuon. Na hinaot pa unta na every time nga maminaw to sa uban, nga mo'y magpahinumdom ka nato, how to cleanse our dirty soul and how to purify sa atuang kalag para mahimo kitang himpit ug tako sa tubangan sa Dios. Dili na nato lang taon pa kung kinsa ang nagistorya, kung dili unsa ang ato ang pag-respond para mahimo kitang buotan og maayong tawo o mahimo kitang mga santo o santa sa langit. Kay usahay manggod, bisan pa og bindot na gani kayo ang mga wali, homilya o pamalandong sa usa ka pare or kinsa man ang mga tao nga gihimong instrumentos ato ang kabaguhan, kita mismo naara gyapon nato ang desisyon if we really submit ourselves for total transformation and total pagbasol o paghinulsol sa mga sala nato ang nabuhat. Mga igsuon, hinaot po nga dili na tuhulaton na mahimong ulahina ang tanan. Nga mingon tag sayang nga wala nung ko nakapagumpisal da, wala anon ko noon nakapangayog pasaylo sa akong mga sala. Before it's too late, dili na to i-delayed ang ato ang pagpangandam sa ato ang paglimpyo sa ato ang kalag kay ang pagbawi sa kinabuhi na gipahulam nato, it is kairos, it is total dependent on God's time. Busa kay kung kini depende man sa oras sa Dios, busa ang pagpangandam nato dili nato ingon nga predictable o dili
every now and then andam na kita nga moatubang sa pagbawi nini o andam na kita nga moatubang kaniya anytime, any moment kaya nga to ang pagpangandam kanunay man. Hinaot po unta nga kani nga to ang pagpamalandong karon sa ebanghelyo mga igsoon ni Kristo makatabang kini kanato na sa pagtinarong, pagbinuutan o pagpangandam sa dili gusto nato nga time frame kundi sundon nato ang time element sa Dios nga anytime any moment na pwede niyang bawion ang kinabuhi nga iyahang gipahulam kanato. Ako ang pagtimbaya usab sa tuang mga kaigsuunan na naminaw karon diha sa Facebook Live, diha sa radyo o diha sa ato ang mga kaigsuunan asa man mo karon mintras nangandam mo sa inyong pagpamahaw. Hopefully naamo sa mayong panglawas o kamo kanunay madasigon sa pagpadayon sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios bisan pa man sa kadaghan sa mga pagsulay sa kinabuhi. Mga igsuon, dinhi nilang kukutob. Ayaw kamog kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga naningkamot nga magpuyo sa pulong ni Jesus. Sama siya sa kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansangan dahon dili gayud malaya. Kung timpo sa timbunga, muhatag siyang maayong mga bunga. Hinaot po unta na kini ngatong mga nadungog o gipamalandungan makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan na mao'y magdala kanato sa tuang gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit na gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug maanaw sab uban sa pangama sa tumahal nga berhen na si Santa Maria nga atong gitawag dinhi sa misa-misnon og berhen sa kuta. Ang Diyos magapanalangin unta kanimo sa ngalan samahan sa anak kong sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa, ako ang pagtimbaya sa tuang mga higala diha sa San Mateo Rizal, nagipanguluhan ni Ate Laila de Mundo sa ato ang mga benefactors and friends. Salamat kay kaninyo sa makanunayong pagsuporta sa ato ang pulpito sa kahanginan sa DXDD. Sabado ang Kahandig Family, o sa ato ang tita na igsuon ni tita ni nanay Sabado na padayon na to pag-ampo ang iyang health o ni Tita Barira and family, Ma'am Sara Flores and family, Ate Bless o sa tanang natong mga higala diya daghang salamat o may buntag kanatong tanan. God bless.